Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Kati yan yung mapman agyan kaya kalibutan mo mga pasiseminar. Kati yan yung katalimban mo bugyan na yan ang malipad na guntaman. Di tanong yan yung pinarayon si sagyan kaya seminar tanong si sagyan kaya EHB Smarty Study Seminar. Kalalian man tanod na yung mga bangsa miya yung kaya seminar ng kumanay saulan, isang kaya oras, yung kaya Abdulhamid Broadcasting System, manay tanong seminar. Sa man yung mga bangsa miya, sa babsisa yung kaya oras tanong, at yatalit mga yung ating tanong, ayun na mapiya, ayun na pamakin tanong naging ating tanong, Asyad Alim Abu Khair Batu sa kandangan tanong sa mapiya pamakin. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ayyuhal mustami'un wal mustami'at wal mustami'un wal mustami'at, assalamualaikum jami'an wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Pagnintanong sa Allah, pangabarakat noon lagi ang kayo Ustaz. Na pagnintanong sa Allah, yung kaya kasasabapan sa itanong di ikapaka mabagaya sa mga ito derwa sa ikwagamatan wa agama Islam dan talaga kaya pamilya Abdul Hamid yang kaya pagayang na si sekarang manager si saya kaya station si Habib Abdul Hamid gusto mga bubayan na paguman-uman kiran Allah agar sa niya na ayaw man na bali kiran Allah agyang kaya man nagdaman niya ako dasal niya kiran ko kaparatan at matarusa ko na mo padin namin penalaman tanong sa Allah na iya kaya upama kapagilan na kagdam tanong tanto pagkakapat sa oras sa mga gawin na ayaw man na pagkaranin tanong sa isagyan raya ulan-ulan Ramadan. Sama na na imantong na paganay si ko radyo. Paganay ko radyo awal radyo sa manin. Kagain na last si ko andenin na Jumadil Akhir. Hindi na Jumadil ikadupul Agusyaw bagay. Nakagya so Jumadil Tanin na 20 Agusyaw awal radyo kumanto. Kagya awal radyo na sama na na ayam wakati o Ramadan na 2 bulan. Kepakaya andenin na 60 gawi. Undi na kagiyam ya po kaso ni Matong na kupakaya 50 agwalo gawi. 50 agwalo gawi. Nakaiso di kap niya ta si ko Syabat na si ko 29. Na ukanyata na ukanyata ko 29 na si ko ika 30 na gito awal Ramadan. Sama nuto na 2 bulan naman. Na pagkita no sa Allah isang paitan runo Allah di tanong kanilipatan ng iyang kultuwa kapag niya tanong sa pakabarakat ng Allah yang kayo ulan-ulan aradya Agustus Saaban sarag sa isang paitan yan sa ulan-ulan Ramadan yang kaya katatagun tanong ulan-ulan na di tanong kanilipatan ulan-ulan na ang makasusunod sa giyan po ito ang mga ulan-ulan abituan sa Ashkurul Hurum. Abitir Allah na giyan po tatigyan na minha arba'atul hurum. Matatag sa iko 10 ulan-ulan agiyan po ito Ashkurul Hurum. Ayaw mana na ulan-ulan abituan sa Ashkurul Hurum. Ayaw ulan-ulan abituan sa Ashkurul Hurum na naso Syawal Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Rajab. Naginan ni
Ashhurul Hurum. Agyang kaya Ashhurul Hurum na nama bedun agyang kaya rajim imantan. Sa mga ulama natigyan na bituan agyang kaya patak ulan-ulan sa Ashhurul Hurum kasabot si isagyang kutuwa-tuwa. Paganayron na tahrim al-kitab fiha ay yabda'u al-adu. Paganayron nagyang kutak yung pakaharaman sa iku kapag itidawa. Ay mana na so mga mujahidin na igira matatagusiran sa giyang kutak ulan-ulan Ashhurul Hurum na haram kiran basiran pag itidawa, basiran manguna sa isagyang kutak kapag itidawa iran sa iku ridway wagamantan wagam Islam. Ayaw waliwros na upama ka sumangarin na siran isumulad si mga gapa o mga Muslim, mga kampo o mga Muslim upama, di na mga area o mga Muslim, agito sa teritoryo matindaro arkiran ito. Na upma no suldun sa mga rinwiran, na miya patod kiran agyang kutwa kadimpi sa iran sa ginawairan kapag ikidawa iran. Ugay, na si sa giyang kutwa kapangunaw mga Muslim sa basiran ni pengatak na igira makasusunod sa Ashhurul Hurum na nadi kepakay ubasiran surut si iku mga kampo o mga rinduera. Nah, ikadua, matatagos si isagyang kaya Ashhurul Hurum. Nagyang kaya tigyan Ashhurul Hurum na inubitwi sa Ashhurul Hurum. Kasaba patigyan sa mitat taralo so karata umapungulaw lang kasi. Ay mana na ibarat na basta Ashhurul Hurum na sukap kedusang kaum na times 2 si iko kena uba Ashhurul Hurum. Siya budan doto ibarat nakagiyag-iyang ngaya Rajab na naayam-yay po sa ulanulan na Rabi Thanin, Rabi Al-Akhir na so di nga rin manggulaw lang dusa nagpun ka gulaw la sa giyang kaya Ashhurul Hurum na times 2. Ang manisatiman, ang magpugulaw lang ka sa giyang kaya Ashhurul Hurum na makadyo matakot sa karata yan. Yun to na, same man siya, kung kapunggalabag ka sa isa man ito, tunainin na mga pipiyang na times 2 mo. Ay man na ibarat na mga galabag ka sa isa mapiyang, ayat timbang yan na satiman, na times 2 si iko, kaya pakagalbag kasi ikakagiyang pada isa ikong Ashhurul Hurum. Malagi na tigyan o ayam dan, agyang kutuwa kapmeradusan ka na may kukoneksyon sa ikukabnar o Allah, ang tawanan kasi ikukabnar manusia. Ay mana na malagi do ayam pulaw lang kasi iya dusa, na dusa ay nisapar o Allah. Dataro andeni na mga kabnar wala so mga sibber isino mga sambayang udin na biatong na sibber sa isagyang kaya Ashhurul Hurum na upama ka bigagan kayni upama ka bigagan kasi adang ang ka na aya iko'y balityan na times 2 sa iko makadumatakot sa iko na uba Ashhurul Hurum na sa ima mo sa iko kapag binubagang ka sa iko mga palinggat wala na umabong gano'n kasi na ayaw mabudalian na makadua matakap sa iko kena uba Ashhurul Hurum. Yun to sa isagyang ayamasa na ayaw kailangan na naigira niya kasot yung bigay sinaing na nabapin di kapuntan ron sa mga galbuntan o mga pipiyadetar mga sambayan sa mga sunna detaro mga andeni na sunna sa iko mga sambayan na naugaparo na di tanong gulaw lahat kakagi sabab sa 2 ay equivalent sa iko na uba Ashhurul Hurum. So mamuso mga puasa mga sunna. Ato na ibarat yan detaro puasa sunna sa iko ayamul bid sa iko kaluki sa iko ulan-ulan o di na sa iko yawmul itnin o yawmul hamis sa isagyang ko talungan na isnin alungan na hamis na naupamakan gulaw lagaw to na miyaka kuwa ka sa sunat, amakan bumatakot sa ikaw na uba Ashhurul Hurum. Gina, ikala ikipantag, agyang kaiya, ulan-ulan aradyo. Malagi, o ayang galbagan kasi, so kabnar, o Allah, datang mga simba. Ang tawon nun kakabnar sa ikaw manusia. Kenapa kagi
ande ni namyaw magyang kaya syur harum na emu penamaran kana sokab benar ka wallah. Aya patut terka nama pa kamu ayan ka sokab benar kau datar ka manusia. Ibarat na suka siring-siringan, na suka siring-siringan na kailangan na suka benar yan na mitunay kau. Ubabud na tiga nakasar kap kitunay akan suka benar wallah, nabi yang dikitunay suka benar ka siring-siringan. O di nakabnar ka manusia kakagiyag to, na tayo stupno to. Say sagyang kaya, kata tagu kasi sagyang kaya radyo. Sera tanong namin ang kadang-kadang lingira, malay para tiya, adin yang kata nonton na ikabnarun o seringan niya. Say sagyang punta ka pakapupantaginan. Nagyang kaya ka siring-siringan, na talo ka klasiso seringan. Talo ka klasiso seringan. Nagyang punta talo ka klasiso seringan na langun to anak kabnar yang tekap. Paganairong na siringan ka akapit. Siringan akapit. So siringan akapit na isar kay kabnar. Isar kay kabnar. Anto na kabnar o siringan ama kapir di na paratian yan ay baratian na Kristiyan. Anto na kabnar yan reka. Na ayaw kabnar yan reka na kailangan namin paginuntulan kasi kung kabibaluin ka siringan kas kanya. Gitu ibaratnya mana na paginuntulan kas kanya. Kenal ba kagaya Kristiyan? Nanti inag andi kay po siya na pangwatan wag yang kaya mga igugama yang Kristiyan po na ang makaawa. Di. Ay langan namin paginuntulan kas kanya. Inoto na isa kabnarian reka, kaaya kabnarian reka, ande ni na enaloy wagama Islam na isyan po to kabibaloy akasisiringan ni. Ikadua siringan ka Muslim. Nagyapon ta siringan ka Muslim na duwar kay kabnar. Paganero, kabnarian ka. Kabnarian ka, gyapon ta kapaka sisiringan niyo. Kagi siringan ka, na naisa kabnarian ka, nagyapon tuwa kapaka sisiringan niyo. Ikadua, na kabnarian ka, gyapon ta kabubaluin yan Muslim. Aman, nakagiyang Muslim sekalian, na ayaw kailangan na masyap ka yang puntakap na riyan ka. Upamakas ka na kaluluagan ka, nakatan ka yang puntuang siringan ka na nauba kaluluagi, na ukiparo na ande ni na may pangalimu ka, may pangapadi ka, basta siringan ka. So agama Islam na ayaw niya aloy siringano, kakagiyang paman na anto na unon imakalalabiya siringan, anto na number 1 na pangalimu ka, sa ikaw siringan ka. Na aya harap agama Islam na samara nirong kupaytaw ka. Mana nasa Japan pinakamaran nirong kupaytaw ka. Nagyutoy number 1 na ipangapadi ka, ipangalimu ka. Na so, andi ni na agama Islam na inipanuyin na. Inaman sa ikumasaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sa ikumasaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na isa miyano yung Rasulullah sa mga karumanyan na tigyan na aya mapuro o di na aya malarkano mapuror kano lima na so Aisha radiyallahu anha. Inutong nasungon so Aisha na miya kaysa alungan na so Rasulullah na inipamugay niyang kinanagyan mo tapia masan niya na sapo ay mana na karni yung pamakasiratan na nakaikong na manggirisiyan siran na siwan sira no Rasulullah lang niyan sirang pimbisita. Nagyang ko to mga karuman yan na siran lang na umanika-panika no Rasulullah na adna iantagiyan sa Rasulullah sa gyapon tapi piyag ipamasa Rasulullah adin na karni. Kay kusumong sa Aisha radhiyallahu anha natuna miya tiro Aisha tingin na ya Rasulullah na suwa tingin so inibigay ka karni na detigin na nabuo. Upaman tigiyan ka, mana na pag-isapa at Rasul, upaman na udin na, kabaya yan nagyang mutakakin yan sa Aisha na makabigay tigin na maap. Kada tigin na nabuo, ngaya tigin na inikid yan, kung inibigay ka, piyakiwit ka sa iyakarni, na initinda na piyakalaan na kang isawaw, na iniduduga kang sa tigin na nabuo. Nasabab bro, nakanaw ito bagyararangin tiyo, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So piya ka lang kapiyan sa ikong mga karuman yan na siya katawa ayat tigiyon na mapuror kan. Lima na so Aisha radhiyallahu anha. Inoto nakagiyagiyang kutuwa
kapasangyan ikapamamagay si isang iyang kutuwa, mga siringan na. Ano ba siya katan? Igira na, so siringan ka na, di nga kabubayaan. Na niyo kung sa isang iyang kutuwa, di nga kabubayaan, na di nga duwagan. Ketungo ka, kinabitsupan na ng ka. Na nagupun gitu, dan ka, napipikiran ka, si sa alungan na mo rin, na pagkaw makanurong, nakaklimang kanyan sa kabna. Kakagiya, so kasirin-siringan, na basta Muslim, na kabenarian ka na dua. Bagay na iron, nagyang ko ta kabubaluin niyan asiringan ka, kadua nagyang ko ta kabubaluin niyan Muslim. Nakagiya, mabubaluya siringan ka, mabubaluya Muslim, na wajib berka agyang ko toa, kitunain kaon, sa isagyang ko ta mga kabenarian ka. Sa isagyang kaya masa tanuiman to, na may kudagdakan ande ni na masusupak yan na. Ikatalo, ande ni na siringan na talumambu ikab na. So, tungan na ka Muslim. Na anto na ikab na riyan na ka na, talo. Pag na akab na ka, tungan na ka, nagyang ko ta kabubaluin ni wasiringan ka. Ikadua akab na riyan na ka, nagyang ko ta kabubaluin yan Muslim. Aya ikatalo akab na riyan na ka, nagyang ko to kabubaluin yan at tungan na ka. Ay mana nakagyang tungan na ka, na miunan yan ito, kasuntungan na aya patut terka, na amay kumailay kasuntungan na ka, aande ni na kasi simpitan, na wajib berka agyang kotoa, kipengan mo ikaw. Wajib berka agyang kota kipengan ikaw. Yun to, pagsi sa agyang kota mga kabna, wande ni na manusia. Nah, nagyang kaya kabna manusia, na kailangan, na mapakamuayan ka, na igira isinay, miya kasul, agyang kaya ulan-ulan Rajab, na pedai ko ulan-ulan Ashurul Hurum, na kapananggilaan ka, kasabot si isagyang kutuwa pun ka dimitong na iso kabinarian, at tibubaan ka, o di na aden kakeparnian, na sa isa naman amori, na kepakay amidawa kanya, o di na andeni, na masabag karoon, amay ka, pengukum, suwallah sa isagyang kutuwa, kapakapipantapantag mga manusia. Nah, pedepan si sagyang kaya may pinalamatan sa ikwallah, sagyang kaya ulan-ulan arajam, nagyang kaya ulan-ulan arajam, na ada ng mampu yang gulaw si iya di kelipatan. Atau na yang gulaw si nagyanan sa Laylatul Isra wal Mi'raj. Ayamana na duwag tuwang Laylatul Isra wal Mi'raj. Ayak yang pantaganon, na sa minipantag si sagyang kaya Rajab. Ugay na sa iko, na ika-20 ang pito sa iko Rajab. Bagiti maano ya. Apya sa isang Pilipinas na may aprobanan sa isang Philippine Constitution Muslim holiday yung na Isra wal Mi'raj. Yung na Laylatul Isra wal Mi'raj na naginan so kaya pakagilma wallah sa iko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam makapupuon si isa Makkah na sumyong si isa andi ni na Palestine si isa Masjid Al-Aqsa na nakagyang umakawmaro si isa Masjid Al-Aqsa na urian yan na sumyong man si isa gyang kaya alami al-ulawi alawi ay paano na si isa gyang kaya derbaa mampur ginan matatag si sagyang kaiya ulan-ulan Rajab. Ay mana na Laylatul Al-Isra wal Mi'raj. Yang puto Isra na ayaman na Isra nagyang puto kiyang kilom Rasulullah puun si isa Makkah na sumyong si isa Masjidil Aqsa. Yun to bituan sa Isra. Ayaman na bituan sa Mi'raj nagyang puto kiyang pakapuun Rasulullah si isagyang kutuwa at ni na masjid si isagyang Palestine ang Masjid Al-Aqsa na si mansum yung si isagyang gaya langit. Yung kaya Laylatul Isra wal Mi'raj na nalalayutan wa ikad ugay na kailangan na kakasoy ka upa di kalu-kalu na anap kakwatan ron depan. Yang panagtuliagin niya Imam Ahmad an Anas bin Malik an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang aku una tutul si Anas awat Malik
Amata na tinggi na sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na bitir yan. Eman na pianong tulai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. At na pianong tulian, miya ka umarang na tinggian, agyang kaya burang, hindi na mini umarang, agyang kutua burang. Dia tinggian agyang kutua burang, na penutuan tinggian sa mga pangangayaman. Ayat tinggian akulurian nama putik. Eman na gitu, sa isang yang kota kagagawi. So, pihak kuda urunan tinggian. Sama nito na ayat pedu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na naso Jibril alaihi salatu wasallam. Pihak kuda urunan tinggian Jibril. Naso kaya kuda niyan raknon na sumiyong kabinet tinggian sa isa Baital Maqdis. Eman na sa isa Masjidil Aqsa. Gitu. Yan ay yawan tutul na nabeti anak kay ko kapipita na miyang bida-bida. So kaya panitulo na benar kami yang bida-bida na isang ini. Ako sa ibu sa iko kinilapiat yan sa iko kaya panitulo. Kagyan ko tuwa ade ni naburak na miyang panitulo si sa kaya panitulo sa iko isa hadis. Akay ko na puda unso Rasulullah na di Magiw. Eman na di kebayang yang kota burang ka. Na ay ko na di kebayang yang kota burang na tenglo Jibril alaihi salatu wassalam. Eman na tenglo yan yang kota burang. Sa ayang na bintero Jibril na tingong na hay burang na upaman na di ka pernah sotik dan wadi ka sumayudan. Sagyang kuto akap kuda uno Rasulullah. Mga tingin di ka tahu ya dia na kudar ka nagi isumurut Korea Nabi asu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, nakagiya na maang kuda na sumyong sinan din sa isa ingda Masjidil Aqsa. Miya panutul man sa isa giya kuto isa hadis. At tingin na huwani kuda unso Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na akan diteruskan. Na ayat tingin na kagaan agyang kuto burang. Nasa din sa kesampaian samantannya, sa din sa kerautan samantannya nagyuti kawan tanah kepakyan. Mana namanya kapasa-pasangin katpa. Kau pamamang ka di magaan na pegentan naman ayak kia panutulau na si isa giyang kutuwa masaw mga Muslim na sumong siran si isa ingid ang Palestine apun siran si isa Makkah na ayak iplalagun na minus na teluulang. Mana meladak jiran sa teluk lanu na si jiran ro. Okay, na saya musa giyang kota uras akan gigawi na miyaw mau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oriya na tingyan no kaya pa umami sa isa Masjid Al-Aqsa na sumiyong daw tingyan fasallaitu fihi rak'atayn na misimbayang ako sa 2 rakaat as-sunnah. Mana na 2 rakaat as-sunnah. Eno saya nakatanong na ayam yang api-api na igira yang kasunod sa isa masjid na upama ka makasunod daw na simbayang tasa 2 rakaat sunnah ayay pubetul na tahiyat al-masjid tahiyatul masjid sunnah kagya minira utar na simbayang to laburo sa iku mga mama upama kami ang kakabalagan tasi sa masjid na kailangan din na makasimbayang tasa sunnah andin ni kapakaumata sa isa masjid upman mo ayam yaw mata na andenin na di pangusyatan na miya duwaso tin di kuno mga ulama tigin na yung mapian na bagad nutog pamamakinig ka sa wasyatan di pangusyatan so man susabot si mga ulama na tigin na ayan to na simbayang kan na nakagiya di pangusyatan na dirijugan na begusel dengan nafsimu yang kasa 2 rakaat sunat. Oke, nabi adir na kepakayo to kakagi sabab sa mga ulama na nang niranong to tiyakan. Nah, kagit na makasimbayang ako sa 2 rakaat sunnah na giya kagiyapan ng tulong sa iko andenin na mga riwayat na giya ko takiya simbayang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa 2 rakaat as-sunnah na naato na ibdan karon miunot subuh puluh agupat anabi na nabi simbayang Rasulullah mipendo yang bagi mamiran na naayam unutom na 20 agupat anabi ipusi ko Adam
na taman si Iku Aisa alayhi salatu wasalam na langon o makmum. Yun tumang isabab so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na isa mampu ipagbetul na imam rasul, imam mga rasul. Kakagya sabab si isa giyang kutaki pag imaminian ko 20 abu 4 nabi 20 sila nagupato na piyag imaman yan ng mga nabi. Na si isa giyang kutuan tigyan kaya pangapasadag na urian yan na luminiwa na kagyan tigyan na makaliwa na ini ubayrakan u Jibril ang iyang kutuan 2 baso. Iyang kutuan tigyan na 2 baso apa ini ubayrakan u Jibril na suat tigyan so isaw na ayat at nun na hamar pakabergi. Suat tigyan so isaw na ayat at nun na laban gatas. So ayat tigyan pinili akan ay ninumakan nagyang kutuan gatas na suat tigyan so kaya inumakan sa isagyang kutuan gatas na miyatir u Jibril alayhi salatu wasalam at tigyan na ya Rasulullah ayam miyapil ika na so agama ayam miyapil ika na so Islam. Sa iko kaya panutulog sa iko ikadua hadis na talong abaso. Paganayrun abaso na ayat tatagunun na pakapergi. Ikadua abaso na ayat tatagunun na asal. Ay makna na gulat. Ayat ikatalong na ayat tatagunun na laban. So ayat tigyan pinili akan nagyang kutu agata so nagyang tumambu ayam na pintirul Jibril na tigina ya Rasulullah ayam yang pilih ika na so agama mana na so Islam. Sama nito na piyang panumiya dua so kaya panutulaw ugain na ayat din arajah nagyang kutu ayam yang pilih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ininumian nagyang kutu agatas sa gyud tumambu isabab ayam yang tiru Jibril na tigina ayam yang pilih ika na naso agama. Sa isagyang kutu amasa na kagyang mga pasachiran simbayang na urian yan na tumiyabit siran din sa langit. Yan na kaya panutulog na kena uba sugura na bepiak kaya kudagi o Rasulullah sakya sumirang sa isagyang kaya langit. Kaaya ko pikudaan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa isagyang kutu abura na iyang kutu akapunian sa isa masjidin sa isa Makkah na sumiyong sa isa ingin na Palestine. Nagyuto ko mana na inibulga kiran ro subura. Iyang kutu kaya song Rasulullah sa isagyang kaya langit na ayat na pediyan na su Jibril alaihi salatu wasalam mana na isamya panutul na kiyomos Rasulullah so Jibril na kayo na mga kumusiran na niya angkat siran uti na niya katabit siran din sa isagyang kaya puro sa isagyang kaya langit. Kanya tigyan andenin na makauma kami sa isagyang kaya paganay alangit. Makauma kami sa isagyang kaya paganay alangit na siya lam u Jibril alaihi salatu wassalam. So at tigyan so kaya salaman yan na miya sembag na nakay kumasembag na piyakin upinan u Jibril agyang kaya pamintuan agyang kaya paganay alangit na sukyaw piniron na naguminiraw kung nagyang kutuwa matatagusi sa agyang kaya langit taman antawa ka na ayat tigi na pintiru Jibril alaihi salatu wassalam na ana Jibril sak na tigiyan so Jibril na guminiraw uman agyang kuta matatagusi sa agyang kaya langit man maaka antay pedika na ayat tigi na pintiru Jibril na ayat pedakan na so Muhammad sallallahu alaihi wasallam askanian so sugu miyaw na angka sugu miyaw na angka sugu ande ni na miyaw rin ka. So atigin so kiyang gulaw laon na yang ko to atigin akyal ka isi sa giyang kanan alangin na ayam miyaw may ranon na so Adam alaihi salatu wasalam. So Nabi Adam alaihi salatu wasalam. Na so atigin so kaya umairan ro si ku Adam alaihi salatu wasalam na piyaka bulus sirang o Adam
ay mana na aya Peter o Adam alaihi salatu wasalam na tarus kanu sa tarus sa tigian ay ni pamangnian siran sa iku Allah sa mapya. Ay mana na ini pamangni Adam so Rasulullah gusto Jibril sa kaya pa kaumayran si isagyang kaya paganelangit sa mapya sa iku Allah sa isagyang kota kaya pa kaumayran. Nah, may panutulpan asok so Adam alaihi salatu wasalam may panutulay sa iku mga pada mga riwayat. Asok so Adam alaihi salatu wasalam na ayaw bidadiyan sa giyang kutuwa masan na muuntok na ayaw na masusuawadam na igida duminingil sa katampar sa kawanan na alugan akala na salam na dumingil sa kawanan na ayaw kedingilan yan na susurga gusuki pa kasusurga na mga piya-piya ginawa niya dumingil managdigil sa kawanan na ayaw manap kedingilan yan na sunaraka aguso mga ande ni na uri pan wallah makana naraka nagyuto marata ginawaw Adam alaihi salatu wasalam. Amana na nasi sagyang kaya pagane langit na aya matataguun si iku mga nabi na so Adam alam Jibril ang piyang ninian akal kaan agyang utoy kadwa lapis sa langit na miyasembeg so salam u Jibril sa tarus akyal kaan agyang utowa kadwa lapis sa langit. Kaya kung nakalkaan agyang ko tayo kadwa lapis alangit na napya kabulus siramman o matataguru wa nabi. Ay ako nanduduong sa agyang ko tayo kadwa lapis alangit na so Yahya, Nabiullah Yahya, aguso Isa alaihi salatu wassalam. So Isa alaihi salatu wassalam. Dua siram sa agyang ko tayo kadwa lapis langit. Sa ikong mga tutul na isa ko namin ang panutul na so Isa alaihi salatu wasalam na naskanyan na damatay. Aya karinaw sa danya na tiging kapatay yang kunta kaya panutulaw sa ikong mga padatutulan sa ikong kaya pamairan Rasulullah na uman mau maso sambayang na di sambayang so Isa alaihi salatu wasalam. Ay man uman mau maso waktu asambayang na sa isagyang kunta oras na diru din di sambayang. Riwanang tawa andini na so Isa alaihi salatu wasalam na miyang kita na tutulan si Isa gyang kuntuwa kaya paki angkat nun wallah si Isa gyang kuntuwa andin na mga Yahudi. Nah, kagiyan makataling umasiran ro na ini pamangni sirap man o Yahya aguso Isa alaihi salatu wasalam si ikwallah sama piyang. Manana pihak kabulusan nagyang kutuan dua nabi na sokya pa kabulusan yang kiran na ini pamang nipman agyang kutuan dua nabi sama pihak. Ina manutup so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na nabi sekalian na miya kau mapensi sagyang kaya derpa wallana mga pensi sagyang kunta mga derpa si sagyang kaya langit amaran ni sa iku derpa wallah ugaid na ipupumang niyo mga nabi pen so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa mapi akibugulusian sa sagyang kunta kaya pa kaumayran ro enoto na sabab si sagyang kunta kabubaluin niyan anabi na ipumang niran sa mapiya ka ubadi kalo na aya masukat yan si isagyang kutuwa kaya palayalayan nagyang kutuwa mapiyang kung kapakata din naman yan si isagyang kaya dunia. Kaya kung mapasadsiran ro na uriyan yung manatigyan tigo Anas bin Malik pinutyon na yung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na nasumiyong sirap manatigyan si isagyang kaya ikatalulapis alangin. Manan na miyada sirang sa ikadulapis na sisiran depman sumiyong sa ikatalulapis alangin. Kagitigin na mga umasiran sa isagyang kutuwa ikatalulapis alangin na siyalam o Jibril sa kagiyang umasalam yan na piyang ni Jibril akal kaan so ikatalulapis alangin na datarot tumabuag kiyal kaamman nasokyal ka iron na nadatar nagyang ko to paganaya ini so nagyang ko matatagusay ko lang ito ang tawas kanya na Peter Jibril sa so Jibril tiginantay padka na tiginaya padak na so Muhammad man na so nabiya so Muhammad na miya ka umasiran ro wat tigin sa isagyang ko to ikatalulapis alangit na ayam yaw mayranon na so Yusuf alaihi salatu
wasalam. Ay mana na ikatalo lapis na so Yusuf alayhi salatu wasalam, so piya kabulos siram man at tigyan o nabi wallah aso Yusuf alayhi salatu wasalam sarak sa ini pamangnikman o Yusuf. So Rasulullah Aguso Jibril sama piya sa isagyang putuwa kaya tabiran sa isagyang putuwa andenin na ikatalo lapis a langit. So uriyan ito at tigyan na sumiyong silan din sa isagyang kaya ikapat lapis agyang kaya langit. Saan to na manimiyang bulawlang? Kagya makaumasiran roon na siya lamukman o Jibril alayhi salatu wasalam agyang ko to anday ni na ikapat lapis a langit kalakaan piyang niniya na kalakaan na kiyal kaampuman agyang kutuwa pamintuan agyang kuta ikapat lapis a langit sa ayak man na miyaw may ranong na so Idris alayhi salatu wassalam. Pwede ko ang so Idris alayhi salatu wassalam na inaluyo Allah sa isa Quran ang tatigil na wadkur fil kitab Idris innahu kana siddiqan nabiyya wa rafa'nahu makanan aliyya. Ini puro amyan tigwallah sa ikudar pa mapuro. Mana na ayat yang wallah si ko Idris alayhi salatu wasalam nagyang punto adar pa mapur. Sa manuto na so Idris alayhi salatu wasalam na si sagyang kaya hadis apian utul Anas bin Malik radhiyallahu an na si iskan yan matatagu si ko ikapat lapis si sagyang kaya lang. So pagitigyan na kalkaan agyang ko tay kapat lapis alangit na piya kabulos siram manatigyan o Idris alayhi salatu wasalam sa taros ini pamangniniyam man sirang sa mapiyang. Sabab roon, na sudong man so kaya pakaumayran roon, na uriyan niya nagtigyan, na miya nirisusiran sa giyang kaya ikalima lapis alangin. So kagiyan tigyan na makaumasiran roon, na siya lamiran man sakay kumas sa lamiran, na piyang nipman o ande ni na Jibril akalkaan agyang kaiyay kalimalapis a langit pamintuan agyang kaiyay kalimalapis a langit na uriyan yan na kialkaan sa iniisip man at tigyan o matatag sa isagyang punto langit o antaw as kanyan na ayak man at tigyan na Peter Jibril nasaan so Jibril natig kung man agyang punto matatag sa isagyang punto pamintuan agyang kaiyay kalimalapis a langit antaw ay pedgang na ayak man at tigyan na miyan tiro o ande na Jibril na ayak pedagan na so Muhammad sallallahu alaihi wasallam so uriyan ng tuwa tigyan na ayam miyaw mayran rukman anabi na subharun alayhi salatu wassalam sa piyaka bulus siram manatigyan o Nabi Harun alayhi salatu wassalam sa rags ay ni pamangninian siram sa mapia. So uriyan ito at tigyan na sumiyong siram man sa isagyang kaya ikanam lapis alangit. Sa manuto na kaya watanan siran din kasi siran sa ikanam lapis langit. So at tigyan so kaya pa kaumayran si isagyang kuta pamintuan ay kanang lapis alangit na siya lang man o Jibril alayhi salatu wasalam sa piyang niniyan akalkaan agyang kutuwa paitaw o ikapito lapis alangit. So kaya lakaan nakagiyad-tigyan nakalkaan na iniisip man sa iko Jibril iniisip man agyang kutuwa matatago sa iko ikapito lapis ikanam lapis alangit. So Jibril antawas kanyan na ayat tigiyang manam yan tiriyan nasaan so Jibril nagtigiyang manang antay pedka nagtigiyang na ayat pedakan na so Muhammad sallallahu alaihi wasallam so ayam yaw mayran roon na so Musa alaihi salatu wasallam piya kabulus siram man o Musa sa isagyang kaya ikanam lapis alangit sa rags ay ni pamangnisiran o Musa sa mapia. So uriyan ito na sumiyong siram man sa gyang kaya ikapito lapis alangit. Nakay kung na makaumasiran sa isagyang kuta ikapito lapis alangit na siya lamang man o Jibril alayhi salatu wassalam agyang kutuwa ande ni na pamintuan agyang kuta ikapito lapis alangit nakagyang kukalkaan na iniisip man natigyan o ande ni na matatag si isagyang kuta ikapito lapis alangit o antawa agyang kaiyam niya kauma
na ayat tigi na bitir yan nasakan su Jibril. Nanti kung mano, yang kunto mapapadala mo, antay pedga. Nanti na ayat pedakan na su Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So, kaya pa sa daroong, o Rasulullah Jibril alaihi salatu wasalam na miya kasulit siran sa giyang kunto ikapito lapis alangit na ayam miya umayran na su Ibrahim alaihi salatu wasalam piya kabulus siram man ko Ibrahim alaihi salatu wasalam sa raks ay ni pamangnin yan siran sa mapiya. Nah, sa giyang kunto kaya pakasumiran roon na taman sa miya kasungsiran sa isa sitratul muntaha. Miya ilayran anaraka, miya ilay Rasulullah anaraka, bugi surga. Ayamana na sa giyang kutuwa masa na aya isa apagimulangan ro na ipupumangni o mga nabi sa mapia su Rasulullah. Ayamana na mapia amini umanian. Aya pa kay su. Ang tunaunon imapia amini uma o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, giyang nga na naman amini uman yan, na ay amini uman yan, amapia na so sambayan. Nah, ayamana, na inipaliugatun wallah so sambayang aayak kadakliyan, kung pagampaganay na 50 waktu. Ayamana, na 50. Nah, so oriyan yan, na so kaya pa kaumayran si Iku Musa alaihi salatu wasalam, na ini isi umusa sa Iku Rasulullah, tiki na anto na uno ni ini paliugat terkau, wallah, sagyang kaya kaya pakasong kasi sagyang kaya langit. Na ayam niya tiro o Rasulullah na tiki na ini paliugat yan lang, nagusi ko mga umatap, so sambayang, aya kadaglayan na 50 waktu. Ya kadagdag lo 50 waktu. Tiku Musa alaihi salatu wasalam ang tiki na kasoy ka o kadnan ka, na pangniyang kau na kalibatan na makna na makaito. Na pumiyasoy su Rasulullah sa kagiyang utiman na ayap bimbuluyan o sambayang apaliwad na 5. Ayap bintiro, ayap na miya panutoy, nagyutuwa, ayap na andi ni na inadoy wallah si Iku Rasulullah, nagyang kanan 5 waktu na o manggelbeganan o mga umat ka, manggelbegiwan na gusto mga umat ka, na ayat timbang yan na 50. Sembayang kasaluhur, ayat timbang yan na 50 aluhur. O makasembayang ka sa asar, ayat timbang yan na 50 asar. O makasembayang ka sa magrib, ayat timbang yan na 50 magrib. O makasembayang ka sa aisan, ayat timbang yan na 50 aisan. Sa manuto na 5 waktu, na minggulalan ka, na kiyatimbangan ka sa 50. Yun kailangan na, dito no, indiray no, yan kaya sabihan. Katatog na pinaka-importante yan kaya sabihan. Ino to, na naman, o pa makapagilaya, na giyabu isimba. Giyabu isimba. Ayakin ipaliugatan ng wallah sa Iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miya kasong sa langit. Miya ka mairaj sa Rasulullah. Nakagya ko mairaj na inipaliugatan wallah sa sambayang. Magpanag asimba. Nagyang kaya sambayang na ino pinaka-importante yun. At ito na ika-importante niyan. Na naman, so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na isami aloy niya na sabayang mo na tigyan na kilay ni watigyan o pamakaso paitaw o isarkan na adnalawasay may man na paitaw adnalawasay umanatigyan sa lungan na makalimaw makapigo so pagarin niyo man na nawasay ko pa mo nang masalungan na makalimaw makapigo so tao. Inuwan ti Rasulullah adna kelam beeludian. Akay makalima makapig usul lumabasa. So mga sahabat na ayam yang tiru nagiran nada ya Rasulullah. Natigian na dentaranan susambayang 5. Dentaranan susambayang 5. Aswatigian susambayang 5 na kinalasiyan sugusa sa ikosulod lumabasa dengan lumabasa gawin. Kinalasiyan sugusa. Nah, yang na busya na naginan sa mga dusya ang mga ito.
dan taruh di man dusaw mata, di man dusaw tangila, di man dusaw gina na. Mana na mga ito adusaw, yung pacuma nga la adusa. Kakagya, so mga la adusa na kisinggay kau to, akapimang niyang kau sa ikwala. Rina. Mana na, so mga ito adusa. Ano to? Anto na ununin, kapkedusaw mata. Dia ngaya mata namanya kalbul manusia. Kagya po kapang ilaylay niya namanya dusa. Ganyan. May ilay ka so, pamaka-amin igiti sa ginawa nga, may asuli ka. Di kayo, ato nga ini, bubaya, may putong-putong. May ado siya karoon. Apya pandang ka din na, may ado siya karoon. Ayak no bang matiro? Pati sa kung suwaay siya, radiyallahu anha, na miya kaysa anungan na bilala ko sila na gusto na sumulwa. Ating kung na, minimbala ka irana ba iya mi kepuro-puro. Ya kapuro-puro dubay. Pamakasira tamo na kay tiro. Miya kagiraw kung so isa yun na yung mata na ya umapuro abubay. Mata ang umapuro abubay. Miya kagiraw kung so Rasulullah hey isa na sa lubang ka nagugong pamang ni sarili. Kamata na tigyan na unikan yan rilaki. At tigyan na andinin na kakukumanyuanan sa mori alugan. Isa ano nga naman. Na idapat kasi sa giyang ayaman sa tanwiman to. Andin ni kwan na nagketok nakatawa, dia mo kasagidu din na kaya kumintan yan. Na sama nito na, yun to yung mga ito adu siya kilalas o sambayan. Siya buta na to. So pamamakin gan, di gina mamuagman na pagkito siya sutaw sa bulan na sa isang yang kaya kapamamakin. Ngayon may ilay kasi yun na mamaganda, na may mamakinig to. Nagyan ko taki ang pamamakinig ko, nana, ato na imiyaw sa tangila, nana, niya doon siya karo. Ay nung waktu mamakinig, akatawan ka nakapamaganda, ay dapat na inawaan ka. Nagyan ko taki ang siyang karo, nana, ayaw mampukanalasaw na sambayang sa isang yang ko taki ang pakanig ka. Katiro, ayaw problema, mga mauli ka, na miyada sa giyang ko tamay ito adusa kami awit sa mga adusa. Nagyang ko tamang adusa na atenin na yun ito iprila wallan sa isa sa ikaw sa taman sa dinian bangnin sa ikwallah diyang burawkan sa ikwallah ay barat yan o pama kami ang maganda na miya pamamakinig ka tapos na pititar ka mabuhay sa ikwan na giya na udi benar na miyawlog sa katful sana. Manan na tempuan kasupipiyo biasa di benar. Na sama nito na miyawlog sa maladusya. Na ayaw pa kayo, kagyo miyawlog sa maladusya, na anak ko kumanyan. Anto na ikukumanyan, na ayaw ko kumanyan na 80 ang pili. Kedepidang ka sa 80. Inumyakan ganito. Agyang rayawan, sa irakatano ka, pamanda ka, yang ada lang Pilipinan. Kamalo niyo man pikira yang kaya mga social media ay girawan na may ito na diudi sisinbag mga taway. Nagubuti benar na ya dito sa kadfulusan. Pananggilan ta. Uban ta naman. Kakagya sabab sa sumanga na adusa na dienan kelalas agian kaya sambayang. Ay kelalas mga sambayang sa ikaw 15 digit tanong na kapimang niya tanong sa ikwala. Nagyan po ito ang mga ito miyan dusaw manusia. May ito amiyan dusaw ka na nasabot sa isagyang punta. May ito amiyan dusaw ka na pamanganin ka ito sa ikwala sa isagyang punta. Oriyan, dingga-dingga panambayang na iprilar ka o Allah. Iprilar ka o Allah. Ay mana na isaw ito. Naginang ikalay kipantag agyang kaya sambayang. Samanot ito nagyang kaya sambayang na aya pagampagan na kinipaliugan na aya kia pantagan nga 5 awak to sambayang na aya pantagan na sa iko ulan arajab. Kay no nagyute kia mairan Rasulullah. Sama na inayman to na arajab. Na nagyanan isa akia panutulatan saya kau badigalo-kalo na napketadman tanu ay yang gaya rajab na si dia isa kaya pantagan si isa yang kutakin ipanigotan sa iko sambayang 5 na nakailangan
na naad na katawitan nurong kakagiya ayawaraan umumin ang mapaparatiyaya naad na katawin yan sa iko agama niyan agama Islam. Na sinami ang karigirgin na sa irakatan gida na isir ka na ulan naman ito na kung ginawa niya ng katawan. Wayay pag-isi akaw na ato na ulan naman ito na ayap tiro niyan na Disember man ito. Na isir ko na sa iko Arabic na tigad niyang katawan kami yan gagawin na bendiratyub. Ay manadapat nakatawan tamo sa mga ulan-ulan tamo. Di po ni mato nagkapaginawa ito iman to na may seminar ako sa kwan na paganay kuno tuwaran dyan. Na magpumagitong ka ginawang ka. Uwan to na unong ningwa. Kakagiya, giyan ko tatiga ka. Giyan ko tuwa andini na yung mulbid. Nagyan ko tayo mulbid na ayaw ka papantagan nun sunat so kapusa iron na sa iko ulan-ulan Arabic, no? Ulan-ulan na English. Sa iko talasata asara, arba'ata asara, hamsata asara. Ikasapulo agutelo sa iko kalugay ko ulan-ulan, ikasapulo agupat, ikasapulo aglima nagyan to'y ayamulbid. Nagyan mo ta ayamulbid na surasulullah, niya no ito ipusa. Sunat so kapusa iron. Nakati, banga nga pusa, hindi nga pangatang ulan-ulan ka. Yun na ni, margin. At yan ba na ikapakapusa nga sa ayamulbid, hindi nga katawan. Anto na iman to ulan-ulan. Na nagyan to'y isa, amar din sa isa, giyang kaya masatan iman to, ama inugranti tanong sa iko mga ulan-ulan tan. Inado yu Allah sa isa Quran na ayay naluin yan na 10 agu 2 ulan-ulan. Nagyan ko ta 10 agu 2 ulan-ulan na kena ubagi ito so Januari taman sa Disember. Kaya 10 agu 2 ulan-ulan na ipunsi ko mo haram na taman sa iko Dhul Hijjah. 10 agu 2 ulan-ulan. Nah, matataguro so asyurul hurum. Anto nagyan kaya asyurul hurum na paganayron na so Shawwal. So Shawwal. Ikadua na so andeni na Dhul Qaidah. Ikatlo na so Dhul Hijjah. Aya ikapat nagyang kaya radyo. Nah, anto nagyang kaya Ashurul Hurum, nagyang kaya Ashurul Hurum na inubitwi sa Ashurul Hurum kakagiya haramon so kapag tidaw mga Muslim. Sa isa niya kung nakabugaloy niya na ulan-ulan ang pagdatan. Ikadua na naso mapunggulaw lang kasi na times 2 si ikok na uba Ashurul Hurum. Ay mana na umapia mapugulaw lang kasi na times 2 si ikok na uba Ashurul Hurum. So yang gulaw lang kasi kung mga pidawlan na nakana Ashurul Hurum na isauto na si ikok Ashurul Hurum na urong kang gulaw lang na 2 ay equivalent yan. Ay mana nagyuto kala ikipantagagiyang kaya ko. Nagyang kaya rin yun na ayaw penang isa yung kelipatan na si pen menipantag sukyang mairaju Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada tarag yang kaya pian tutan na ayaw mana na si pen menipantag so sambe yang lima. Mana na gitu paman na kepikir tamu aso beso kiap mairaju Rasulullah na ron menipantag so kini paliugatan sa iko 5 sampai. Nah, so anto na yang gunaw lang. So kagi akong beloy 5 nanti penuh Musa alaihi salatu wassalam tigi na pakilbatingkap na nang sa iko kanyan ka. Na Rasulullah na din yan utong gunaw lang kami aya. Ibke ini kaya yan so no penlebat yang kaya 5 sampai. So ayam yang gunaw lang na nakagiya ko mapasaduto na namiya ka bubasiram man sa isa Masjidil Aqsa. Naman ang mga pupungsiran roon kasi ikaw rasul takadugawi yung nasokya pa kabubairan roon na mikudap man sa Rasulullah sa isa giyang kuto burak na kumiyasoy sa isa Masjid Al-Haram. Sa isa. Naman ang miputok man na sokya po ito yan nakagiya ko sugu. Piano tulian si iko mga sahaba. Kung naipintiruyan, tigiyan na kayo gagawin, namya kasong ako sa Masjidil Aqsa. O yan, namya kasong ako sa langit. So kung sa mga sahaba, na adna pamagawan na marginong makapaniwala. Marginong makapaniwala. So Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu na iniranong ko
Tidak na hey Abu Bakar pengi benarkah sa Rasulullah na niya ka sumsa ko. Masjidil Aqsa niya ka sumsa langit. Na ayam yan tiro o Abu Bakar nanti ginawa. Tinay nung kaptiro nanti ginakagiyam yan tiro o Rasulullah. Ito mo bisa bapaso Abu Bakar na bituan sa Siddiq. Pangin benar betigdan wa patiis kakagiyam. Basta mantiro Rasulullah na didin pendua-dua so Abu Bakar na pembenar niya. Memang na terima niya no tua benar agiyang bekam yan tiro o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So kung man sumangat taga maka nanti giran na pengibenarkan orang dadi. Nah, atau nabi yang dulu ada kuman at tigiran na upama kika nga tepangan ko nari so Rasulullah. Upama ka piur na isetanor agiyang kaya pakaisit. Atau nabi Peter o sabu ada mga tao si isay nda Makkah. Tiginahi Rasulullah na upama ka piur na miya kasong kasi sa Masjidil Aqsa. Na panutulang kami kunari, rupaan kami. Wantong na ikapakang bubigdan na Masjidil Aqsa. Antong na ibtadiyan sa unaan, sa isa katampar sa pagibigatan, katampar sa pagugdaraan, katampar sa likod. Nasukun-sukyan garo Rasulullah na manumyakan di marakalyan. Okay? Nakatibay ni gagawin na bay ni mipapasiro. Tomata na asomyo nami sembo yang sa dua rakaat sunat na pagi ako na makawida kan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nami ako mo sa Jibril tigi na ya Rasulullah na panutulang ang kira nga pagi lehan ka manan na kay nilangon o Jibril tiyakin bentayan no Jibril ang Masjidil Aqsa sa isagyang portuwa buntalya so kaya kilangaw no Jibril na piyanutulo Rasulullah sa iko, mga tao sa isang Makkah. Tingin nagiya Masjidil Aqsa na ayaw na niyan nagiya katesong tadiyan. Sa isa katampar se, nakatesong maulonan yan. Sa isa katampar se, nakatiso masuswa yan. Sa isa katampar sa likod, nakatesong masuswa. Tapos, ini umano no Rasulullah, apian tuliyang panso siya gida nira. Sa giyan ko takagagaw. Iya kaya tingin na siya gida namin, nakataya, kapagkauman yan siya, na maranigiya igawi. Maranigiya oras ay manan na piyangan nganoy kina no Rasulullah. Nanto na ko ni siwa mga tao sa isa Madina. Makkah sa isang tapiapan tulog. Niyayawiran no to kebenar. Ugi na lang no to miya benar. Sama no to na dami ni kaptiran ko Rasulullah uba di pamukul. Ugi na anto na miya resultaw sa budong. Miya resultaw sa budong na tira na mata natin so Muhammad ang pangangato ko. Kenapa pikir ina na nabi? Kaya na pikir usap ini mata ang pangangato ano man iki anto kanyan. So taw na tibuluga di pag-Islam. Tibuluga di perati apa yang tunay kini di perati. Kaya naman ito mesmo siran na uyag-uyag si Rasulullah piano tuliyang kiran agyang punto mambubetad na solang no miyakasong sa isa Masjidil Aqsa na kaya benaranon piano tulkiran no Rasulullah agyang punta siya gidan yan so kapumakaw mayran na niyayawiran pa na miya benar na bitiran na miya antopo Rasulullah no bumiya miya tirin na tiyamata na benar na Rasul gitu sama na yan na isa ke ilaysan na sumanusia na yang mapumangnin sa ikwallah na taufikan wallah upama kasi rakatan adna karumang ka di subuyang na di ka kuda isa inam ayap pumangnin sa ikwallah na taufikan wallah sangtad niya kap subuyang toro unu wallah sa isang yang utad niya kap subuyang na uba kaon na pagipingira may ka bunta na di kong pupakato di kong pakiptido kami ako akan wadi mana may ka di ka di sinubay ikadun na may benda ngas kaya ko andenin na kaya labitan o di nasakay kaya sakita sa isang yung orta di nga di katiruan na kapagaw kitang kaon na may nay upama kawata kaya kapagaw kitang kaon na malamot bata di labo suwata amya kalak kadigad na kunibangon may pangangalap kadikalak kada ubadatan may ito awata agka pa kaya malam so Rasulullah na yapitiru yan na isugusi ko sambuyang suwata apito ragun na ibranagun sa iko 10 ragun kakagiya suwata sa iko 10 ragun na nung ano to pinag nga ay kalakan niya na andi kinaw tiyan sa 20 ragun ba niya kalakan ayaw pa nung ba niya luksada malakad nung ba kanyang kalakan na ayaw kesuwayan
naptiroon kaon sa maynay, sarag ay pumangning ka sa ikwallah, kakagya suturuan na sa makapupuon sa ikwallah. Na suturuan na ande ni naswallay pumgay sa tafik, sa isagyang kuto katuruan yan sa ikumanusin. Sama na yan, nagyang kaya masatan may mato, na napianod yung tanwanan, kaantan nulong pangakwa sa mga dewan. Kadua, na ang kawiyagagyang punta panamartan, malutan naman pamimikiran sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, si isagyang punta kaya prasa rasay niya. Na ayaw mala nagyang punto, akyay la tanurun sakit kepedinian rektan. Kelimu yan sa mga umat yan. Ito, na ayaw digbubalugan Rasulullah nagyang punto akalu agir ketano, si isagyang punta margin asubun. Dan taragyang punta sambayang, ayat yang mengenai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na kalbatan. Kakak dia sebab cisa yang kutwa kalkian so bebeden sumanga umatian na diran magiging yang kutwa sambayang. Na ayam margenun na nakial batan na ayam nakia pantaganun na sa isa yang kutwa oras ay didike na di magpunggulaula o sabu itsi kumanga umatian. Nagyaman nagyang ay sambayang na kaya kalilidun na oras ay didike na manusubo. Nagyang po to asubo na miya kang gira kagunang. At tunay ka kaya pakangginian na kagunang. Na ayak kaya pakangginian na kagunang na ukawiyagang ka na miya kakabalaga ka. O pa makapagupisi na ka miya kakabalaga ka. O pa makapangandaw ka na miya kakabalaga ka. O pa makapandagang ka na miya kakabalaga ka. To, nasabab sa isagyang po to kaya simbayang kasasub. Luhur, inidike. Baad na diinggal ba kataman sa luhur na diinggal ba? Kating pama kataman sa luhur na diinggal ba na niya totong na digudir. Asar, maghrib, aisak, oras oto ay didike. Sa isagyang kuntuwawan ng manusia. Na inibigay na katanuan ng wagamatan ng agama Islam kakagi para makaumatan sa isa ng mauri na kidawatan. Na ay pandipat ka sa isagyang masatan ng manto. Ada menapito ng kaupadigang na api pagbangan sa diyo at na didendekep kaya dinian kadeke nanti dia na amay kami lelekep bangun na ande ni na ubebeden adna makau makustomer na dia kan makustomera sama nutong na giyang kutuway sa kauras na dinian dendeke ngay ko continue niyan na giyang kutabel kukian. Nah, odi na adin mampu dinggal bagapi dia mat na didendekep. Api pagbangan na didendekep. To, natigyan na andip kailang sa oras. Dan kailang sa oras ka sa para sa dunia na inilang ka sa oras ka para sa isa na mori ka. Yang panituldan mo so oras na ipagisirtan sa isa na mori. Ayamana, nagyang kaya oras tanong, na paganero na isa niya sa mutano si na ulan-ulan imantong aaya ka papantaganon na Rajab. Yang kaya Rajab, na sa iminipantag sukiyap mairaju Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Giyang kaya Rajab na sa ipanminipantag sukini paliwatan sa isagyang kaya 5 asambayang sa ikukiting diganon sa ikuandini na kini paliwatan sa ikukapunggal bukaw na yakya pantaganon na ulan-ulan Rajab. Giyang kaya Rajab na andin ni kisampay tano si na ayaw karanitan si isagyang kutuwa andin ni na Ramadan na dua-dua ulang. Ugid na sa manila di kedua ulang na ay miyal betul iman. Na paglintan sa ikwallah, isampay tan wallah sa isagyang kaya ulan-ulan anday ni na Ramadan. Pakaberakatan yan nakatano. So kapsigid raktan wag yang kaya katatagutan sa isagyang kaya ulan-ulan Rajab, Agustus ulan-ulan Ramadan, Syaban apa kata linguma sa orian yan na pengintan sa iku Allah ay sampay tanian sa iku ulan-ulan ande ni na Ramadan sama makapamuasatan manggadwatan wag yang kota mga padiwat ini padiwat terkatan wallah kakagiyang pira-pira mga tao masisi ngayon yang ulan-ulan Ramadan na ya kasi sipug agyang kuntuwa dan yan nanti sampai nanti arima Allah pengintan sa iku Allah pakaberakat dengan daktan wag yang ulan-ulan Rajab Agustus Syaban sarap sampai tanian sa iku ulan-ulan Ramadan wa aqulu ma tasma'un wa aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Marayag nagumastag gud ang kaya kaya pamdagatan sa gyang alim tanong malitan na utaman sa daan mga bukay. Sa man mga bangsamin na numasukan at pakisip. Antay pang yan sa pakisip, mga tiyan. Pakisip kan sa pakisip. No. Bada pa kasi. Bada pa kasi yun. Manana at masigit dari makawan. Paliaran siya kung talagang magkakuan, hindi buging akuan. Gawan. Nila mga di alim mo, tsaka doon buging ka na sa pakisip. Nanay ito, alhamdulillah. Bala-bala sa nol, lagi ang tanong siguro panagutaman niyan, siguro ganyan tanong ni ipundaray mo ng mga pasaseminar, ako sa mga pausa imam sa international sa social media. Panalasalam sir kanubo ang mga bangsa imam sa social media, panita sumapman salam, alilintad na mabagyan ni sa badalim, mabialim na kwan at mga salam sa dua po. Dua tanah kulinitan si Allah, isang paitan Allah si ko. Ramadan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum amin ya rabbal alamin. Allahumma innaka ta'lamu anna hadhihi al-quluba qad ijtama'at ala mahabbatik waltaqat ala ta'atik wa tawahhadat ala da'watik wa ta'ahadat ala nusrati syari'atik فوثق اللهم رابطتها وعدم ودها وأهلها سبلها واملأها بنورك الذي لا يحمل واشرح صدورها بفيض الإيمان بك وجميل التوكل عليك وأخيها بمعرفتك وعمدها على شهادة في سبيلك إنك نعم المولى ونعم النصير ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم جميعا ورحمة الله تعالى وبركاته. Hadin nato na imiya so seminar. Ano? Alhamdulillah. Nabaka pa na kan. Next. Si masa Alright, saka ako Darussalam. Isa na. Ahad. Ahad, uwan. Na din na Uwan, problem. dito ba? Alhamdulillah. Na kuan. Kay di mo burasak na. Uwan, dito. Isa na so na kami ka. Oh. Agiya ahad na kami panpanpin. Ahad, sa Darussalam mo. Oh, inshallah. Kami,